ang ikanapulo. Ngayon ang Katoliko nga kinahanglan nga pari gyud ang mudawat sa ikanapulo kay mao kanay sugo sa atong Ginoo. Apan ang mga sulpot o protestante mangawat mo kung iumpot sila nga sila ang mudawat sa ikanapulo. Nga ang mga pare pod mayuman pod nga sila ang mudawat sa ikanapulo kay bigahin ka na sa Dios diha kanila. Bigahin ka na sa Dios diha kanila. Bigahin ka na sa Dios diha kanila. Dinhi atong tanahon kung kinsa bagayod ang mudawat sa ikanapulo. Atong mabasa diri sa Números Kapitulo 18 versikulo 25 hangtod sa 28. At din niya atong mabasa. Ang titulo, ang mga ikanapulo sa Ginoo. Ang miingon kang Moses ang Ginoo. Dugang pa ina ang mga Levita inigkuha ninyo gikan sa mga Israelita sa ikapulo nga ihatag ko kaninyo, ihatag ko kaninyo, ihatag ko kaninyo ingon nga inyong bahin paghalad kamo ngadto sa Ginoo o ikanapulo gikan sa ikanapulo. O ang halad isipon nga daw trigo gikan sa gipukanan o bino nga gikan sa pigsanan. Busa kinahanglan usab kamo nga maghalad ngadto sa Ginoo gikan sa tanang ikanapulo nga inyong madawat gikan sa katawhan sa Israel. O gikan niini kinahanglan ihatag ninyo ang halad sa Ginoo ngadto kang Aaron nga pari. Kinahanglan ihatag ninyo ang halad sa Ginoo ngadto kang Aaron nga pari. Kinahanglan ihatag ninyo ang halad sa Ginoo ngadto kang Aaron nga pari, nga pari, nga pari. Oh. Pari may gisulti dire. Wa man gyud gamay na lang nga pastor. Pari, gamay na lang nga pastor. Pari. Pari gyud, pari gayud ang mudawat sa kinapulo. Yung mga pila-pila ni pastor di mo ni pari. Ha? Kamu mga pastor ba pag ilo mo diha? Ang Biblia gasulti pari ang mudawat sa kinapulo. Sabi niyo? Números Kapitulo 18 versikulo 21. Gigahin ko ngadto sa mga Levita ingon nga ilang bahin sa tanang ikapulo sa Israel silbing bayad sa ilang pag-alagad sa tulda nga tagbuanan. Gigahin ko diay sa mga pari ang ikapulo. Nga mo di nga abdik kayo ng mga pastor nga mukuha sa ikanapulog. Likawatan niyo ang Ginoo. Likawatan niyo ang Ginoo. Kung kadi mo qualified, pari man ang mo dawat sa ikanapulo. Iya sa pag tungkol na ni Kristo sa iyang iglesia, ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, hinahanglang mangyod nga pari ang dawat milaray siya pagkapari kang Melkisedek. Ito mabasa sa Hebro Kapitulo 5 versikulo 6. Niingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw mahimong pari hangtod sa kanturan sa laray ni Melkisedek. Mo bitaw nga si Kristo dahil sa iya pagtukod og iglesia milaray gid siya pagkapari ni Melkisedek tungod kay ang ikanapulo aron madawat sa iyang mga kaparian pod. Laray pod ni Kristo kaparian, no? Gikan ni Kristo, gikan ni Melkisedek si Kristo, niya gikan ni Kristo mga apostoles mga pari pod. Nagpakahimo gid siyang sa Dios na siya daan, nagpakahimo gid siyang pari sa laray ni Melkisedek tungod kay sa daang tugon pari gyud ang mudawat sa ikanapulo. Tungod usab nga dili na niya bakwion ang pagkapari. Nasa Salmo
Salmo, Kapitulo 110, versikulo 4. Ato mabasa. Nanumpa ang Ginoo. Ang Ginoo naging mo'y nanumpa. Nanumpa ang Ginoo ug kini dili niya bakwion. Mahimo kang pari hangtod sa kanturan sa laray ni Melkisedek. Ato pa katong pagkapari niya sa laray ni Melkisedek, wala to. Ay na lagi to. Oh, nanumpa ang Ginoo. Bumitaw nga sa Números Kapitulo 3, versikulo 10 nga ato basahon. Ug itugyan kang Aaron ug sa iyang mga anak ang katungdanan sa pagkapari. Kung dunay lain nga mangahas pag alagad ingon nga pari, kinahanglan patyon siya. Oh, kay aduna na may panumpa ang Ginoo. Oh, ug dili pari gani ug pastor gani. Na, ug dili pari gani ug pastor gani. Na, ug dili pari gani ug pastor gani. Na. Ang Biblia, ang kasulatan ingon, kinahanglan patyon siya. Mula sa diya sa Malakias, Kapitulo 3, versikulo 10, nga, dadaan yung ikanapulo kay wa na ipagkaon, haron may pagkaon dito, intended na sa mga pari. Musapa po mo mga pastor. Mapi po mo, intended na sa mga pari. So, atong napangutudan nga, pari yun ang ginawat sa ikanapulo sa Ginoo. Kay kana siya, gikan sa mga tao, gihatag ninyo sa Ginoo. Ha? Ang sa iyong gitagaan, ang Ginoo, apat ang udawat, ang mga pari. Oh, nga sa mga pari. Nga ang Ginoo mingon man, igahin ko kaninyo ang ikanapulo. So, ang Ginoo na po mo naghatag sa mga pari. Tato pa wala mo nahatag sa mga pari, Ginoo naghatag ana